labi na gyud sa itong gamhanan nga Dios. Kita karon magpasalamat sa grasya nga naa sa itong atubangan. Kay kaniya ang tanan dungog ug himaya ug ang grasya. Kaniya ang tinubdan sa tanan. Sa atong pasalamatan ng Ginoo. Ang mahal nga langit ng Lord, daghang salamat sa grasya nga naa sa among atubangan Ginoo. Ikaw Lord, maghahatag og kahinsog, kabaskog sa panlawas pinaagi ni pagkaon nga nasa among atubangan Ginoo. Ug ikaw Lord, magahinlo ni pagkaon Lord God. Og Ginoo, among gipasalamatan Lord ang ni-graduate karon Ginoo nga ikaw Lord nighatag og grasya sa iyang kinabuhi Lord God nga panglihok sa iyang kinabuhi Lord nga maghahatag og maayong kaugmaon sa iyang kinabuhi Ginoo. Busa salamat sa Lord sa naganda man ang pagkaon Lord, ikaw maghahatag og dugang panggrasya sa ilang kinabuhi Ginoo. Og Lord, kanimo ang tang dungog ug himaya. Busa daghang salamat Ginoo. Amen.